sa San Fran. Wala mo na saan? Apit. Alala. Ay, mga katik-tik, kami na nga kami sa Inter na diner. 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 Ay, mga katik-tik, kung mga on mo, dili mo, kapag Inter na diner, kay lami ang mga sudan, kami ang ilang pagkalutok, pagkaon. Ay, mga katik-tik, kamo maari sa San Fran sa Butuan ba mo niya ari mang masaktig paniudto diri mo mga on sa Inter na diner kay lami ang ilang pagkaon mga katik-tik lami nya barato pa. Salamat kaning among pag ari salamat nagpasalamat gani mi kay gilibre mi pagkuhan gilibre mi sa ori sa dito sila pagkaluto mga katik-tik ug mga on kamo diri mo tanan mga on kay lami kayo. Muna siyang tagiya. Ito na bisita. Ang auntie. Kami itong nibisita sa inyong balay. Oh. Ayun, kung mag-vlog ako ang ay, kasi mga baka nga magpupo. Lao lagi ang tagtong dili man lang ko permeron. Hibaya mo kada kumbana. Ah. Dati ay nagkomenta. Manilos lang po ang uban kay wa may apelido nila kasi. Di ko anasan. Ako may son, gawin ko. Dahil mong grabe ka fanatic so ako auntie sa Australia. Bumalik tong December. Sa pamabana mo. Itong December, wala sila kapos. Karong December, balik sila. Balay ba? Ah. Balik na po dito sa Balik bahay. ako dito. Manang ako maliyang mama, ulwan eh. Kaya ang ilang balito, mas barangay 3. Ilang bala. Ako ako dito sa tabang ako. Gusto mo na yung nga. Swap. Lumi. Anak mo.
Erbil ako text-mate. Oh. Si Erbil ako text-mate. Naana may daghan kan sige magdiwa. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Ma'am, salamat. Sir, salamat, sir. Pohon. Dextrose niya. Tanuay. Salamat. Ito pag anto nga. Tambukon. Wala niyo matuway mo ito. Oh. Birthday man niya sa ugma. Bigay sa may Lola Maria. Salamat, ma'am. Bye, Lola. Bye, Lola. Bye, Lola. Welcome ka, Lola. Dili sa amo. Salaw, Ranuko, o Gibaya family. Basta mo nagtatapay na lang mo. Mga pitkiring. Sunod na po. Tara sa amo. Orange, ka na orange. Ka na orange. Ka na patamo na sa mahal. Kailangan yun, huwag ka nang babaya. Tama na, tama Bye na. ninyo. Enter na diners. Akin mo, kapicture ba? Natuan na ilo. Paras Lola. So na may birthday.